sa tanan. It's another Tuesday today and welcome sa tong programang Dear Chixie. Grabe, uy, middle naman di ay sa Nobyembre, kapaspas-pas panahon. Pila naman lang kaadlaw, Pasko na. No, unya, daghan kaayo tag mga gibuhat, no. In fact, diri sa Sunstar, if I'm not mistaken, nagpadayon gihapon ang relief, kanang bitong call out for relief, no. Mga itag mga in-kind na ni Char, no, nga mga donations for those who needs help para sa mga nabiktima sa recent ang mga kalamidad diri Sugbo ug sa uban pa sa Kabisayan. But of course, karon welcome ug dayon mo sa Dear Chixie mo po sa ta. Ginhawa tag lawom kay daghan kay sa nga tanan tag mga hisgutan no. Pero kani hisgutan taning nauso karon kanang gitawag og screenshot ba. Kinsay hilig og screenshot dire? Hilig ba mo screenshot ikaw nga nagtan-aw ka kabaho ko mo screenshot ka. Basta makita ka gwapo mo screenshot. Imo ding i-save siya. Kita ka gwapa, imo ding i-save, no? Gwapo lagi ni, Mga marites, dali na kayo maka-screenshot, no? Speaking of screenshots, trending man na karon. Unsa imong buhaton kung ikaw usa ka concern nga higala sa imuhang amiga apan ang imong mga ebidensya o gitawag nila resibo dili dawaton sa imong amiga tungod kay love is blind man siya. Kung unsay akong pasabot, di na ta maglangan mga ka-Sunstar, mga ka-super. Usa ka letter gikan sa usa ka concerned nga friend, no? Ang iyang gipadangat diri sa ato ang programa sa Dear Chixie. Atong sutaon, unsay dagan sa storya ni Kris ug sa iyang mga higala sa atong #screenshot. Di na ta maglangan, we are live across our social media platforms and welcome sa Dear Chixie. Ani ana atong story for today. Dear Chixie, maayong hapon nimo ug sa tanang viewers sa imong programa sa Sunstar. Itago lang ko sa pangalan nga Kris. Kining akong problema kabahin ni sa akong uyab or shall I say sa uyab sa akong amiga nga si Jazz. Nga itago na lang po nato ang pangan sa iyang uyab nga Melvin. Kining si Melvin Chixie, ilado na gyud ni siya nga crush ng bayan sa among lugar. Tungod kay, maayo lagi kay mo basket, nindot ug pamarog, ug itsuraan pagyud. Kana bitaw nga tipikal nga gitawag nila karon nga TDH, tall, dark, and handsome. Maong daghan gid kay ang naibog aning Melvin. Ug usa na ni ana ang akong amiga. Nasayod gid ko nga sukad pa sa una, dako na gyud ni kaibog si Jazz ngadto kang Melvin. Uy, Jazz, nganong grabe magyay ka nakapagwapa karon? Asa man daay ka? Na ako'y date karon. Date? Wow, kinsa man katong nanguyab di mo nga si Rex? Dili uy. Tag-ana kinsa. Si kinsa, uy? Don't tell me si Melvin? You got it right. OMG! Imo ba itong ultimate crush, di ba? Wow, giunsa man nimo? Grabe sad ka ha. Kung makapangutan na kagiunsa na ako. Di ba pwede nga gihagad ko niya og date? Wow! Pero di pa, giunsa, like, I mean, wala gid ka nagsulti ba nako ha nga nag-communicate na daay mo? Ang last ako nahibawan, di ba? 2 months ago pa man sila nagbuwag sa iyang uyab. Kato kaning si Andrea? Oh, pero ingon siya. Dugay na magid sila nagbuwag ni Andrea. Bali, 2 months ago pa lang nila gi-confirm pero before that, wala naman sila. Mao ba? Basta ha, i-sure na ha nga, di ka masugot nga pang-rebound lang ka. Of course, uy. Dili gyud ko musugot ana. Oh well, kung mauna, pag-enjoy sa imong date ha. Timani, ayo pagdali, ila-ilaha lang sa gyud. Bitaw, uy. Wala siya ko nag-expect ani, Kris. Pero of course, ha? As in, excited na ko. Wish me luck, Kris. Hala, sige, good luck sa imong date. After how many years, natagad ug natagaan gyud ug panahon nga magkaila-ila si Melvin ug si Jazz.
Sa wala madugay, gisugot na ni Jazz si Melvin ug nagkauyab gyud sila. Okay man ang dagan sa ilang relasyon, Chixie. Pero aduna ko'y nadunggan nga nakit-an daw si Melvin ug ang iyang ex nga si Andrea nga nag-uban pagbalik. Butang nga akong gikabalaka para sa akong amiga. Sa wala damha, na ay nag-send na ko og picture nga nag-uban si Melvin ug ang iyahang ex. Ug ako dayon gipahibalo, si Jazz ni ini. Apan, Kris, unsa man imong gustong istorya nako? Uy, nganong need man gyud nga sa personal ta magkita na pa ba ako'y lakaw? Jazz, i-promise na ko ha nga, dili ka may iskandalo ha? Ha? Iskandalo? Ngano lagi? Tan-awar ako di nga picture Picture? Kinsa man ni? I-zoom in, di ba? Si Melvin ni, mong uyab? Si Melvin? Ug si Andrea? Oo, silang duha. Actually, na ako screenshots basta haragod ni. Na ay nakaingon na ako nga, nagbalik na daw sila. Wait lang, Kris. So, imong buot pasabot nga. Wait lang ha, sa dating manggut sa ako imong buot ipasabot nga nag-cheat na ako akong uyab nga si Melvin? Ikaw, unsa may tanaw nimo? You know what? I think, inyo nang gidaot si Melvin ako. So what if nakita sila ni Andrea? Kung nakita sila, nagpasabot, nagbalik ba sila dayon? I mean, dili pa pwede magkita ang mag-ex? Just wait lang ha, nganong murag na usab imong tono? Nasuko ka nako? I mean, wala man ko nasuko, but I just felt like, unsa man ni? Inyong gichismisan akong uyab? Dili na tinuod, uy. Dili na tinuod nga nagbalik sila, uy. Unsa di ko? Uyab-uya ko. Ha? Ikaw bahala, Jazz. Basta ako. Humana kog ingon nimo. Giwarningan na tika. Karon, it's up to you. Warning? Okay, fine. Sige na, uy. I have to go. And just so you know, mag-date pa mi ni Melvin. Salamat sa concern ha, pero arin ako. Sige na, uy. Goodbye. Dili ko katuo nga murag in denial si Jazz. Ug daw ba, okay ra niya nga gichitan siya ni Melvin. Apan, akong namatngunan nga human ato ni distansya na si Jazz kanako. Daw ba, sala pa nako nga concern ko niya. Tungod ni ini, nakapangutan na lang noon ko kung sayop ba nga nisumbong ko niya. Hangtod karon, sila gihapon ni Melvin. Apan nagpadayon ang mga istorya nga nagbalik daw si Melvin ug ang iyang ex nga si Andrea. Unsa may angay na akong buhaton, Chixie, para maulian ang among panaghigala ni Jazz. Daghang salamat sa pagbasa sa akong story. Dinhi na lang kukutob, Kris. Thank you, Chari, sa pag-portray sa role nga si Jazz. Ug to myself and I sa Kris. Si Kris nga in denial. Kani si Kris, babag di siya kadawat, no? Nga, nice screenshots to show ba, no? Kan kay siya good, kanang ako makita na ni she's so in love with Melvin na dili niya i-accept nga blind, no? Siya gyud ang definition, Sir Mark, sa love is blind. Kana bang you're blinded by everything, you just know that you love this person so much and you don't care if nakay madunggan nga anything wrong with it because you won't believe kay imo ra gyud tuhuan katurag na person because you're so madly in love with this person. Ang kapait hastang higala
gidedma. Hasta ang pagka-concern sa higala, gidedma. Karon ang higala na problema. Kaya ang ending magud-ani, alkansi ang amiga, no? I mean, sa story pa lang na-emphasize namang gidaan that she was actually si kaning Jazz, no, given na gidaan in love magid kay siya ni in love na gid kay siya ni unsengan ani social I say in love gyud kay ni si Jazz ngadto kang Melvin, no. So mula gina kana bang naglibog na siya kung unsa may buhato niya si Kris is a best friend kay murabag sila manoy naguba instead nga maguba ang relasyon kay magbuwag si Melvin og si Jazz, wala man hinuon ang ending na noon kay siya nabati out of concern, no. Muli nakalisod because when somebody will tell you things nga kana bang dili nimo ma-accept because you cannot take it nga ang imuhang person, ang kanang love nimo of your life nag-cheat sa imuha, naging mga tao nga ina no blinded by love. Pero ang iha lang yun concern din hinga nga nung nabati manoon siya sa picture when she was just concerned. So nakapangutan na nun siya no sa iyang hunahuna, sayop ba when I'm too concerned about a friend and the relationship of a friend, mula ginigitawag hantod asa ka kutob isip higala nga motabang sa imong higala nga mahigmata siya sa mga butang-butang nga kailangan siyang mahigmata. So it's kind of difficult, it's kind of honestly dili sa yun as a friend, no, nga maabot sa ani nga situation. Unya atong hashtag karon screenshot pag siya screenshot Sir Mark, nasa ko siya screenshot sa mga conversation. Uso ra ba na ron ang mga screenshot, no? Sa screenshot lamang ang may ebidensya. Pero ang problema, ang ebidensya wala dawata. Unsaon na lang basig ni ana siyang hunahuna si Just ay AI rani, edited rani. AI. Grabe sad oy. Basig feeling ni Just nga inyo ra ko gidaot kay basin ka mo'y naibog sa kong uyab kay crush ng bayan ba akong uyab, mayor ba mo basket sa paliga kong uyab. No? Saon na lang gyud ka Just. Oy, ka love is blind majud kay kadihang dapita day. No, so mo nang ato nang kana bitaw kuhaan og unsaon ni niya. Uy. Hay ko ni Patrick Humalon ingon siya. Mo na giingon og hibaw-an pa di ay may pagwa hibaw og hibaw-an pa di ay may paghiwa hibaw Hoy, tinuod ba na? What you do not know won't hurt you. No, kung unsa imong wa na hibaw-an di ka masakitan. Pero nahibaw man ka, so masakitan ka. Pero in denial ka, unsaon na lang. No, uy, nay nag-birthday diri ato sang i-greet Chacha Boyles. Please ko greet happy birthday ni Amari Van Nicolette Boyles from Ubay, Bohol, ma'am. Salamat. Happy birthday ni mo din ha, Amari. Thank you so much. Unya, napadiri Rodjen. Hi Chixie, shout out sa tanang listeners or viewers sa imong programa. Amping kanunay and God bless everyone from Negros Oriental sa La Libertad. Hello. Thank you so much. Napadiri, good afternoon Cherry Ding Lasa. Thank you for watching. Flor Basok, hello ninyo dihang dapita. No? Muna Patrick, tarongag advice diha Patrick. Unsa may mo ika-advise ani kalisod ba aning sitwasyon na may screenshot na evidence niya di pa jud mo tuo ba no? In denial. So dili gid siya ka ambot lang sad nga na inana nga mga tao nga mo deny jud perminti. Always denying, no? Kana bang dili ka accept na somehow dili perfect ang iyahang karelasyon. Na ang iyang karelasyon na agyoy something, no, sa other person, sa iyang ex nga si Andrea. Di ba kung imo gang hibawon matud palagi sa storya, iya ba ang gi-mention ha nga. Ingon pa siya sa story, no, nga kana bang si Melvin, before siya nanguyab kang Jazz, which is amiga ni Kris, no, nga kanang niingon pa siya nga months pagyud nang nagbuwag with the ex nga si Andrea. So unsaon naman lang ni diring dapita, no? So ato ning basahon yung mga pagkomentar aning ato ang Facebook live. So you can comment because we are live now. Share your thoughts. How about inyong tagaan og kanang kahayag ang kana bitong sitwasyon ni Kris. Ang pinaka main problem diri is the friendship ang naguba. Instead of ma-build og mahimong strong ang friendship because she was an honest friend, she was a concerned friend, she was taken negatively. No? Kamo ba nakatry mo si Sir Tan, si Sir Mark, si Eric, regardless of gender ha? Nakatry ba mo nga nitambag mo higala pero instead of i-take siya positively sa higala, negative iyang pagdawat, like wala siya kadawat. Ikaw pa'y nabati kay ikay ni advice. Na-try na ba na ninyo? Sa inyo, bisag katong teenager pa ka, sir. Char.
Katong Sir Tanch, oh. Di ka, katong panahon sa una, or every time mo advice mo, Rick, ay accept ra ba sa inyong friend? Ikaw per mo yung ma-advisean. Pero dili ba ka malain, example, na yung mga friends nga kanang, namagay mga amigo ha, nga straightforward. Oh, namagay ka nang, dili na tuyuon, pero nag-uban nga kanang, duot siya kayo sa bukog mo storya ba? Di pa mo malain kung panalitan, nasa point ha, pero di pa mo ma-hurt if, grabe ang dili ra. Oo, dili ra. Bisan pa it talks about, example lang, it talks about your love life. Example, ingno ka bay, kanay mo uyab bay, kanang bantayin na bay. Laki mo, okay ra mo. Wala po, doesn't matter. Dili maabot sa, uy, tarungan lang mo story niya bay ha. Wala, dili. Marag open lang. Wala. Pero kaning siya diri nalain magud siya. Sa inyo perception sa laki kay mangutana jud ta sa laki pud nga side para balanse pud atong pag-advise. So para nilang Eric kay dili okay ra ko no, wala problema no kun mo advice. Pero kamo example lang regardless of gender na imo ingon oy kanang imong uyab na ako'y pruweba nakikita lain. Unsa man yung reaction na malain ba mo sa nisulti or kuan? Di ba kay ato nang ipangutan na kay syempre kailangan makahibaw jud ta sa inyong reaction paper dang dapita kay di man sa ta kaingon regardless of gender ha. Muna nga importante jud kay sa nga tanan ato ning mahisgutan no. Kay dako kay na siya og help when it comes to giving out our advice for Kris. Kay concerned kay siya honestly na mauli ang ilang relasyon as friends. Mauli sila ba? Pero ang usa man gud mura bag denial man gud uy di man ganahan she's not okay with it no murabag kana bang nalain na noon siya kay para niya gichismisan na noon silang manag-uyab gichismisan ang iyang uyab no. Hi Jen Alsola maayong hapon di ba no kung kamo ang nasa sitwasyon ni Kris ha ang storya ani is that nalain na noon ang iyang best friend nga si Jazz niya kay nisumbong lagi siyang Jazz nga huy imong uyab si Melvin nakit-an no. Humok emotional ang girls makalitan guro makalitan mo kung kamo sultian mo nga inyuhang uyab na kuyog laing laki makalitan mo pero not to the point nga ikalain na ninyo sa tao nga ni sumbong no dili sad no pero diri man gud pili man gud si Jazz nga labanan ang iyang uyab di ba it's the reaction that you don't expect kay usually ang reaction na anger ang reaction na the usual is ha mao ba akong pangutanon si Melvin pero yakay ha naghilabot mo sa mga relationship. O, di ba? Marabag, she's so... Honestly, na problema si Jazz here, ha? Na siya problema si best friend ni Kris. But I think mo nang na-send niya ang letter ni Kris ko, tungod ana, lagi, kay concerning mo kay ang attitude ni Jazz nga, marag willing man kay magpakamartir, no? Willing kay siya nga magpakamartir, ngadto kang Melvin. Mo na dera. Ikaw, Melvin... Ikaw, Melvin, pagtarong diha, Melvin. Muna din ang dapita. So, muna ato nang basahon inyong uban pa ng mga reactions. We are live, by the way, across platforms. So, not just in our app here sa FB, but also on TikTok. So, if you wish to watch and comment over our live, again, it's across platforms. So, go ahead and share your thoughts, no? Do so. Kay at least mahayag-hayagan ang ato ang letter sender. Sa ako na nabasa na di ay. Okay, go ahead. And then, speaking of screenshot mo, take tag pause ani. It's 4:26. Ani ta diri sa atong showbiz news sa unsay chika karong hapuna, no. Actually duha ni siya, screenshot by screenshot man tanaong gibuhat ani, no. Pero ato ning sugdan, usara ang person nga nibutyag ani, pero ang topic ani mo touch sa iyang ex. Mo touch pud sa ex na ba? Question mark. No? Okay. Dito sure kung ex na ba. But maybe in papers, delete pa. Kay dako pa ng process no? When it comes to breakups in papers. Especially kung minyo ka. Ato na isgutan na atong showbiz news. Unsay chika. Let's go. Sus kaanya graba aning bayhana o sus kaning sugbuanan nga si Ellen Adarna no kabalutaan ni controversial kay ni Ron Sir Mark bisag unsa lagi butyag aning Ellen dili ba gini mahadlok si Ellen mostorya sa iyahang mga naagian sa kinabuhi na mga pangutana ang iyahang mga fans iyan ning ibutyag pinaagi sa Instagram story or IG story iyang gibutyag ang kontrobersiya karon nga nalambigit niya ug ang iyang bana nga si Derek Ramsey apan speaking of ex
Si Ellen Adarna walay laing gisulti nga bati sa iyang ex kun dili puro pagdaig gyud kay walay bati. Matud pa sa iyang ex nga si John Lloyd Cruz. Nay mga nangutana man gud kay nagpost si Ellen or nagpost si Ellen Adarna ani Sir Mark kagahapon siguro to the other day nga mangutana ang mga fans og ask me a question sa nana sa Instagram. So niyo si Alice ask me a question. So si Ellen game kay siya mo butyag mga answers no kabahin sa iyang personal na kinabuhi. Usa sa mga napangutana sa mga netizens ko no kung okay pa ba sila ni JL kung si John Lloyd Cruz. Si John Lloyd Cruz ug si Ellen Adarna of course we all know it's an open book no nga nagkarelasyon sila e nagkaanak sila which is muna karon ang kinamagwangan si Elias. Karon nangutana ang mga tao kay syempre peting butyag ni Ellen sa ilahang naagian karon ni Derek no pero nangutana sa mga tao kung si kamong John Lloyd unsa man mo musta man mo okay ba mo pagbutyag ni Ellen Adarna wala gid ko na siya ilaing masulti Sir Mark kay when it comes to kana bitawng John Lloyd maayo jud kuno kay si John Lloyd isip amahan no John Lloyd is a present father matud pa ni Ellen and matud pa ni Ellen iya kunong girespetaran si John Lloyd Cruz though na sila differences kani adto iyahan ning girespetaran isip amahan sa iyahang anak kay kana kunong kana bang naa din has John Lloyd no kanang murag okay ilahang relationship in fact napato siya gisulti nga si John Lloyd kuno sa una sa panahon sa pandemic para lang jud nga makit-an ang iyahang anak mohar pagid kuno og charter plane Sir Mark private plane para makita ang ilang anak nga si Elias. Naliman ka anak, mo gasto jud ka para anak, para makita ang iyang anak. So niingon siya, John Lloyd was a present father. During the time nga nagbuwag sila ni John Lloyd, wala pa'y 1 year iyang anak nga si Elias, pero John Lloyd was there to celebrate the birthday. So kwahi kini sa iyang pag-reveal, kabahin ni Derek. Muna ni, charot. Muna ni ang chika. So, ang chika, charot. Ang chika ani mga ka-sunstar nga kani kunong si Derek Ramsey po in terms of ngano kunong wala sa birthday ni anak nila. Ang anak nila karon ang ikaduha ni Ellen or kinamagwang anak ni Derek nga tukang Ellen, no? Is because matud pa ni Ellen gindebataran kuno nila sa birthday, no? Sa 1 year na anak nila si Lily man siguro name nilang anak. Unya wala ni tunga si Derek matud pa. Wa ko siya kabog asa basi nag frisbee kuno, basi nag golf. Pero wa ko ni attend si Derek. So, daw ba, kung yung maminaw kasi ang mga storya, murag kung i-compare nimo silang duha, ma-compare na lang yun nimo kung unsa ka klaseng amahan si John Lloyd o unsa ka klaseng amahan si Derek. Pero dili kita kaingon, kay syempre that's the side of Ellen Adarna. But it's hers. It's her story to tell because siya man nagipangutana. Karon Sir Mark, speaking of screenshot, kay screenshot man gyud ang sinugdanan aning kang Ellen o kang Derek de ay nga issue. Okay? Months ago, marag dili na sila okay. And then just lately na weeks ago, na-discover ni Ellen nga during the time na nag-date sila ni Derek Ramsey, marag na ko'y gi-add ng pictures ani Rick, pero doon kung mahabol pa ba ninyo sa ubos. During that time, di ko sure kung nakit-an ba. Pero during that time nga, kani ko nung si si Derek Ramsey ko nung si Ellen, nag-uyab pa to nga time, wala na. So, gilang, katong manag-uyab pa ko nung nga time, ka Ellen lang ta mag-focus nga picture. So, during that time nga, kato ko nung manag-uyab pa si Ellen o si Derek, kani ko na si Derek, naday ka ng, kachachar ba? Chachat, dili char-char, pero nay kachat-chat pod nga babae, no? And that was during that time, wala pa kuno sila nagminyo, wala sa kuno kalibutan si Ellen, nga nahitabo na. So kung nagminyo pa, kung wala ko, nahibawan pa kuno niya before sila nagminyo, di syempre, di siya mapakasal siguro, no? Kaso lang, nahibawaan man niya nga, late na, nagminyo na sila, diha na nang gawas ng mga screenshot, kas na ay nisulti niya. No nga mouna there's proof to show sa side pod ni Derek ni deny gyud siya nga nangilad siyang Ellen, no? And matud pa ni Derek Ramsey matud pa ni Ellen Adarna nga those were the screenshots nga iyang nakuha, no? Mga conversations ni Derek og siguro iyang mga friends or I don't know who, but na siya gipang show didto. Kabalo ba ka gitawag pa ni Ellen Adarna si Derek without naming Derek or name dropping Derek. Iya pang gina man child. Unsa may pasabot man child? Masa ba man-child sa Bisaya? Diba? Man-child. Lalaki nga bata. Bata nga lalaki. Literal kaayo. In other words, di nala ko musulti. Pero di ba lain paminawon? Oh, kana sir. Muna yung mag-mention yun. Dili na lang ko yung murag lain kayo. Lain kayo. Pero gitawag niya nga man-child si Derek. So muna nga, kanang hantod karon actually, kanang nagpadayon gina ang mga pag-share ni Ellen Adarna sa iyahang Instagram stories, no? Matud pa niya nga nangay pagsimpatya si kanang kinsa nga ani nangay simpatya si Derek kuno sa katawhan, no? And
she's not into that. So, very kuan kay si Ellen nga na siya mga receipts to show, no? Na siya mga kanang mga masulti pag yun with regards to this. So, well, that's it, no? Let's see kung asa ni Padu ang ilang screenshot. Pero nasa screenshot ang ebidensya. Pero mo lagi na kung si Ellen Adarna pag sendan sa screenshot palaban kay si Ellen kaning ato ang letter sender na problema kay gisendan na screenshot iyang amiga gipakit-an niya sa tinuod di man mo tuo sa screenshot. Balik ta sa atong storya speaking of screenshot. Okay? So mo na ni ha kamo din ha nga naminaw karon if you have friends you have to know the character of your friends kay dili ta ka expect na what you're thinking is the same reaction that you will get. Kay most of the time, lahi-lahi magtao. Especially pareho ani nga situation yung work. I think it is best to say nga in love jud kaayo ni si Jazz ngadto kang Melvin, which is why she decided to be blind, whatever that is nga iyang nadunggan with regards to or about Melvin. So ato ning basahon ang uban pa din ha nga mga comments. I hope you share your thoughts for this afternoon sa Dear Chixie. Kay kung kamo ang nahimutangan unsa may inyong buhaton, no? Di pud lalim mga kana bang ikaw concerned kay kas imong friend nga makorektar or matabangan pero di ay to inana ray mahitabo, no? Inana ray mahitabo. So my God, unsaon na lang, no? So mo na sa tanan din na mangita ta din natin makita na to screenshot, di ba? Ato ning basahon ang uban pa ng mga comments, no? Sa tanan din ha nga mga nananaw karon sa atong live. Hopefully you share your thoughts for this afternoon sa atong hashtag screenshot. Okay? Ingon si Patrick, ingon siya, no? Si Jazz ang problem DJ kay gilain niya og sabot. O, tinuod yun. May problema si Jazz. Okay. Melusa M. Jane, shout out gwapa DJ Chixie. Hello Melusa. Speaking of shout out ko ni Mami Tik. Mami Tik, thank you sa pagplansya ganina gadali-dali jud mi pamlansya. Oo, thank you so much. Unya sa tanan ng mga nananaw karon ato pang i-check diri. Thank you. Ay okay. Parehas ra na sa ni Taya og Loto. Ang nigawas ako pay dautan. Parehas ako na sa ni Taya og Loto ang nigawas ako pay dautan. Shirley Abatayo, hi Idol Chixie, maayong hapon. Kanatong tanan hilabi na sa tanang taga-Dawis Tabunok. Hello sa tanang taga-Dawis Tabunok. Ayan, thank you so much for watching. So muna na siya. Actually, we still got time, no? So kamo din ha if you're in the position to decide kamo ba mo habol ba mo friend nga dili mo patuon ninyo inyo bang guk doon honest sige mga tanan ko tagsa nila Sir Tanch mo gukod pa ba kasi mong higala kung imo nang gitambagan niya gihapog hulog ganahan pa kang okay na mo or sagdan na lang nimo siya o banan gihapon so huwaton nimo nga maguli mo as mo reach out gihapon ka baski dili na siya ganahan kay lagi nilaban siya sa iyang uyab baskin imo nang giingnan nga bay nakita na ko imo uyab makarealize siya eventually. So mutuo ka nga mo balik pa si friend. Mutuo pa ka nga napay okay second chance. Si Sir Mark, pasagdan na nimo. Si Sir Sir Tanch, paabuto niya ikaw, pasagdan nimo. Kapoy, no? Kapoy gukod. Si Eric, pasagdan na sad, bahala na lang sad siya, no? Sayang kinabuhi, gahay kay go, no? Kung ma-heartbroken, bitaw ka, bantay ka, mumani ka, diri manukto ka sa kumpultahan, bantay lang yung ka. Diba? Kay gahay man jud kay siya gulo, tinuod lang, no? Kanang si Jazz is in love. Okay? We cannot deny the fact that she is. Kana bitaw, it's like wanting someone for so long that you don't want gyud ba nga mawagtang sa imuha and that anything that they say or do against that person, you will really try your best nga dili, uy, ma-okay ra lagi mi, wala lagi ni issue, kana bang labanan jud nimo, imo jung duphan, kay di lagi kaganahan, di ka mutuo nga something is wrong. So, muna nga, importante jud kay sa nga tanan ani nga sitwasyon is patience tinuod and understanding pod, no? But si Kris manggo deep inside her, she's thinking bati asad ako may nabati na noon. It seems like being concerned leads me to being negative, no? So muna nga sa tanan din hang kung na pa mo yung mga last set of advices. Oo kay friend man taman makamata. Oh, di ba? Huwaton ba Patrick? Idol asa man mga unsay biya nako nga jeans, boots with the fur. Kuyawa diri pangayuan man day tag ukay-ukay diri.
Tapadiri. Ingon si Patrick Humalon, as a friend, mag-ready na lang kasi imong kaugalingon kay baso jud ang padulingan inig mabali ang tuyok sa kalibutan. Sa best friend gihapon na mo sumbong. Bitaw no, makitagay ra gihapon at the end of the day. Sorry kaayo. As in, sorry ka realize na ko. Diba? Unsa to ni Flash Rick? Ato itong basahon. Shout out, watching from Malaysia. Uy, hello! Watching from Malaysia, Shing Morcelos. Hello, Shing Morcelos. Thank you so much, Shing. Shing. Thank you so much. Napadiri. Okay, napadiri atong basahon. Okay, ingon diri si MJ, magbalik ug magbalik ra jud ang panaghigala. Pag mabiyaan na, wala na ilain nga madaganan ang imong amiga. Di ba? Tinuod gyud na, ma-realize ra man gyud na eventually. Though it will take time, pero eventually, no? So ani nata diri mo advice nata kay marag Kris, ma-advise nata Kris kay marag taas-taas ng metros taxi Kris. Gadagan ang oras, no? Ato ang advice, tagaan natong advice ni kana bitawng Kris. Una sa tanan, I actually admire you being brave because not every friend can do it. Dili tanan nga na madiscovery kabahin sa usa ka individual, very much ready to share or spill the tea because sometimes they know that the reception would hurt the person, no? Masakitan ang person. Pero contrary to what you're expecting, nga i-confront ni Jazz si Melvin, wala man nahitabo, ikaw man noon ang nabati. Because you have to understand, you've even mentioned nga, in love you kay si Jazz or ibog you kay si Jazz for so long kay Melvin. So she doesn't want, no, to entertain the thought na nag-cheat sa iyahang ultimate nga hinigugma, no? Ultimate crush, o niya, si ultimate crush na himong uyab, di gina niya ganahan i-let go because she's been dreaming for this for so long, no? But of course, you have to know that sometimes there are people who are just so blind, no? Which is why daghan kaayo ron ang ma-deceive. Daghan kay ang mailad because they choose not to see what's the truth. They choose to just kana bang be blinded because they wanted their truth to be their truth. Kagets mo, nagana mo anang inyong kamatuoran mo, yun inyong kamatuoran. When in fact, the kamatuoran ninyo is different from the reality. Diba? Katry mo, ana. Moment na-term ang mga Gen Z, which is I'm often using it, no? If you're following me sa social media, there's a term called dilulu. Dilulu is dilulu means delusional. Delusional is just like a made up stories and made up feelings and emotions because it's not that real, no? Mubito you label it as dilulu. Na may kanta ana, it's kanta ni Sakta Budlo, dilulu because it's not defined as reality just yet. It is not labeled that way, no? Mo nang naigitawag nga dilulu. But most of the time, the realities in life are painful. Sakit ang kamatuoran. Muna yung nakatawa mo sa term, no? Oh, pero muna sa kamugyot po, muna ang Gen Z, D-E-L-U-L-U. Muna ang Gen Z term, dilulu. So, kana bitaw nga emotional state, di ba? Sa usa ka tawo, kanang afraid kay ka ba na ang imong delusion, ma-destroy, ma-distract, kay imo ng happiness. Yeah, once nga na reality nga mo buak na, it's gonna be painful. It's so hard to accept. Dili ka maka-accept dayon because that's not what you wanted. You're emotionally invested with the idea that everything is okay when it comes to the relationship. When in reality, it is not. No? Mabito nang there should be a perfect mix between kana bang gitawag nato nga imahinasyon lang, delusion lang, and the realities of life. Kay nindot man maghandom, nindot man what's it term maning dili handom ha, nindot man na if you desire something, you visualize something, it's nice. But not all the time nga you live into the visualization nga you won't allow what is the reality of life because the reality of life will lead you to what is heading and the real thing, no? But the delusional, medyo lisod-lisod na dihang dapita, no? When you don't back it up with reality, no? So muna nga, diri nga dapit, si Jazz Manggod is siguro fascinated with the idea that everything is okay between her and boyfriend Melvin, na she chose not to see the side of Melvin nga is actually reaching out na sa ex. Okay, does it matter nga magstorya ang mag-ex? To me not. But what's wrong is that they see each other nga sila lang
siguro makabother na gyud na. And I get where you're coming from, Kris. You're so concerned sa imong friend. However, lisod kay ma-concern sa usa ka tawo nga dili daw wato ng imong concern. Lisod kaayo mo take care og usa ka tawo nga gahi og ulo. Most of the time, gahi dyan ang ulo ang mga in love and blinded by love, no? So ako, ma-advise ko nimo, if you wish nga mag-uli mo, sakto sila sa sirtan, syog ang uban pa, pasagdi. Kaya at the end of the day, kung makarealize na gyud daw, moabot na gyud sa puntos kinabuhi nga siya na mismo ang makadiscovery sa mga binuhatan sa iyang uyab nga si Melvin, siya na mismo ang moingon nga, sakto man day ka may gano, sakto man day ka beshiwap, no, you're right, no, and I was wrong. No? So sometimes allowing people to just go and allow them to do what they want will also allow them to grow and to discover things on their own. Kay lisod kay spoon-fed nimo sa iyahan, nya di man gyapon niya dawaton, it will seem like ikaw pa'y nakamarites, ikaw pa'y bati, kay lagi, manghilabot mo sa akong kinabuhi, uy, manghilabot mo sa kinabuhi sa akong uyab, uy. No, ikaw na noon, mura naman no ko, hoy, times na ragod ka, concern na mo diring dapitang, and then kami pa'y bati, no? Naging mga inana kay in love man siya. So you have to understand where she's coming from. Now, if you want ka mag-uli jud mo, para nako, now is not yet the best time. Allow her to realize her mistakes. Kay lagi, wala may aso nga makumkum. And I don't think, she might deny it, pero I don't think nga wala siya na-struck ato ha. Para nako, babae pug ko, if makita ko, mabother ko, for sure, it's nabother na to siya. Defense mode lang siya, kaya di siya ganahan nga. Blind lang siya. I think dili kay blind. Defense mode lang nga. Dili lang siya ganahan nga maguba ang iyang delusion nga. Delusion gyud ang tawag nga perfect ang relationship. When it is not a perfect relationship after all. When the reality is there that Melvin is actually seeing the ex, it's still the reality. So lisod lang gyud kay nang in love kay Sir Mark. Di mo jud ganahan maminaw og mga inana ang in love good. No, sirado gyud kay nang in love sa mga possibilities of kanang maguba ilang relasyon. Kanang yung always gyud na siya positive, gyud na siya permanente. But that's not it. Life is a mix of both the happy and the sad, the hurt, no? The hurt and the joy. It's part of life. Kaso lang imo amiga, di man mo dawat ana and you expect her to accept it, but she's not like that because she's not logical anymore. Kaya na puno naman siya sa iyahang emotions of loving this person. So allow her. Pasagdi siya. You know, I know, you understand that you want to take care of your friend, but if your friend doesn't even appreciate the effort that you do just to make her wake up from this reality of life, pasagdi siya until she learn on her own. Kaya eventually, sometimes mo gud gitawag og tough love. Feeling na ko diri na mo apply ang tough love. Kana bang you might love a person, you want to take care of them, you want to teach them how to grow, but if they don't want to, kay dili nila accept, kay they have their own ways, pasagdi Pasagdi hangtod nga mo balik na lang na sila nimo nga sila ni nakaton sakto man day ka no. Sometimes it needs that space para ma-realize sa usa ka tawo kung asa day siya nasayop, kung asa day ay ang needs improvement, no? When it comes to the relationship in terms of friendship, no? Nga instead of ma-appreciate nahimo na nung negative. So, para nako, I can see that you really love your friend Kris. No question about that. You're such a good friend. But naasag yung mga tao nga dili man gyud open-minded, and sadly it is just na naay tao nga so blinded with love and it is just your friend. Allow her na lang. Okay? Bahala siya, mapili siya mapaka-martyr all the rest of her life kang Melvin, iyahan na. Kaya eventually kaning mga issues kabahin ni Melvin ug Andrea seeing together, at the end of the day, it's gonna be Jazz who will suffer, and let's see kung asa siya mo balik. Mauli ra gyapon na nimo. Masulti ra gyapon na nimo. Sorry kay Kris ha, kay I chose to be blind, no? Just wait. No, just wait and it will come. I'm not saying I wish na tugbati, no, ang relationship ni Jazz, pero naalang yung mga tao nga kailangan nimo i-let go para ma-learn pud nila the hard way. Kay gahi man sila ulo, alangan naman sa sige lang gyud mo bibihon. Ikaw pa yung paubos nga, ikaw may sakto. Diba? Lisod, mo dyan nakapait. If we want to correct some people and some people just have their own egos and pride, sagdan na lang na to. I mean, they will realize. Ma-realize siya na nila kung asa siya nasayop. Ma-realize siya na niya eventually kung where was that part that
that she actually thought she's right but she isn't, 'di ba? So muna nga para nako karon, thank you for showing your concern as a friend. I think you've done your part because kani Sir Mark, I don't know mo agree mo ani pero dili tanang higala kaya mo bulgar og sekreto nga ilang nasakpan. Si Kuan nga na dili tanan kay mahadlok sa reaksyon, mahadlok nga makaguba pero she's brave. Si Kris is brave enough. Kaso lang it wasn't accepted the way she expected it. But it's okay, Kris. You've done your part. At least at the end of the day, may tinuod ko nga, amiga. Kaya wala ti ka gi-sugarcoat, wala ti ka gi-consider nga, wala ti ka gi-palive into a fairy tale when it is really not a fairy tale love story after all. No? Kaya realistic ko nga, amiga. So at the end of the day, pasagdan na lang ti ka nga makarealize ka. Matod pa ni Floor Basok, mao gyud idol Chixie, pasagdan na lang gyud, di ba? Tita Ruth, hello. Thank you sa hairdo. Before ko ni ani no padali-dali jud ko og pangplansya. Oh, dali ko plansya kay gubot na gubot. Charo. Pero thank you so much kay sa nga tanan, 'di ba? And Michael Bintoy, salamat sa pagtanaw ug sa tanang mga nananaog karon, 'di ba? Love you, Tita Ruth. Mommy Tik. Okay. So mo lagi na at the end of the day, okay? You allow people to grow on their own and realize things on their own because that would be their growth. Ikaw, you're done. Okay? If ganahan na jud ka nga mag-uli mo as friend, i-pray na lang si friend. Kay kung inaana man gani, meaning to say, mas gipili jud niya ang love life kaysa nimo. No? Sorry to say, mas bugat jud niya si Melvin kaysa nimo. Sa pagkakaron. Kaya pa man na nahigmat ta. Eventually, makita na niya ang mga tinuod pag yun pa nga more evidences. Ingnon ti kag mubalik lagi na sa imo ha manuktok. Narana mo, Kris, kung dawato na ba nimo pagbalik isip friend si kanang Jazz. Pero sa pagkakaroon, sabtan na lang, ka in love man siya. Kung dili gid siya, iyahan na ng problema. Kung ikaw ang iyang giisip nga bati, kay nagmarites mo sa iya kinabuhi siyang uyab, sagti na lang na siya, basta ka you've done your part. You've done your part showing her the real colors of kanang her lover, no, that turns out to cheat on her but she doesn't accept the fact. So let her be, no, pasagdi no, and then eventually if God's willing mag-uli ra gid mo kung ganahan na gid ang Ginoo, mahigmata na gid na siya. And just a tip to everybody who's watching right now, no, naamang kita imaginations natay mga gi-foresee, natay gi-visualize ideals ba, natay ideals nga gusto mahitabos kinabuhi, or sometimes as they say, delusions, but don't allow yourself to drown too much in those things. Because at the end of the day, even if we have ideals, we have delusions, the reality is, ang reality gyud ang mupatigbabaw over the things that we're imagining. At the end of the day, ang kamatuoran, magpabiling kamatuoran. Bisag unsa ang paghikaw, mupabiling kamatuoran. 'Di ba? Wow, ang lalim. Di bitaw, bisag unsa ang panaghikaw, 'di ba? Mugawas gyud ang maleta. Charis lang. Kagets mo. Di, bisag unsa akong panaghikaw, no? Naagid mga ebidensya, dili AI, tinuod jud. Oo, so muna nga just believe, pray for the friendship, and just pray that if ever makahimata si Jazz, she will still turn to you as her friend. And to me, I admire true people who are not afraid to say the truth even if the truth hurts. Kay dili tanan ay courage to do so. Thank you so much, Kris, and I hope you learned something today. Sa tanang mga nanaw karon sa live, good afternoon to di ko kabasa ni Wathanasit ko yung pangalan ni Wathanasit mura mag-stamina waka listen na mga pangalan eh. Sige, anyway. Thank you so much. Daghang salamat. And of course, don't forget, if you have stories to share just like this, about friendship, love life, family, kung unsa man ang mga problems, please do share your stories over my page, DJ Chixie, on Facebook, DJ Chixie, DJ Chixie. You can reach out to me and send your stories, or even to Sunstar Cebu. And don't forget to follow us on our socials at Sunstar Cebu across platforms and www.sunstar.com.ph. Until next Tuesday, daghang salamat sa pagiguban kanako, sa pakig-interact ug sa paghatag sa inyong mga advices ngadto sa atong letter sender. This has been Chixie. Until next time, God bless you and happy Tuesday. Bye!